Naton for today is ang sunog diri sa may San Nicolas, La Paz kag Nagyan lang naton. So nag-drop by kami sa taxi. So ipakita ko sa inyo live ara sa likod oh. Hindi ako ka live way ako load. So ipakita ko na lang. Ang aso dito ta sa may ano. Wow. Ara kasala ang mga kuhan. Ang mga fire station, mga fire truck. Report sa inyo sang sunog diri sa may San Nicolas, Subong. Kagari kita gid sa area. Ano gini exact barangay, sir? Anong exact gini barangay? Okay. San Nicolas. Wow! Woo! Ari ang aton mga fire truck. Daw ginakulukan ako. Kulukan niyo ang mga tao nga naga-witness ang sunog sa traffic kini sa Subong. So, ari kita gini subong sa area. Ari kita so gusto mo nga makapalapit-lapit gamay para ma-stop ginaton ang sunog. Kita nyo guys. Ang kakatago diri sa San Nicolas. Wow! Grabe kita ba siya? So, dadaba-daba ginang isa ka balay dito sa corner. Ari. Pasulog kita di. Kaina pa na akong pisaga. Kuya man kamo kabalo? Magulang man kamo kabalo. Kaina pa na, sir? Magulang din. Oh, boarding house, no? Boarding house, you know? Wow. At least nag-ano-ano, nagawa ang kwan. Si makadto pagkikita di sa lapit ara ang rescue sang fire fire department. Ari ang mga borders ni sa San Nicolas. Wow. Dili ka mo ga board, ma'am? Ohoy. So boarding house hindi gali ang nakwa nasunog. Woo! Dali. Makadto kita di sa ga-action. Sa likod ko, daba-daba gidya yang sunog din sa may San Nicolas, La Paz. Oh, grabe. Wow! Kaina pa na? Hindi mga pila nakabalay ang nadami sa matsyag ko, sir? May pila nakabalay ba yung kabalo? Taga-diri ka man? Wow! Grabe. Sabot ka na sa isang kabalay. Nagtabok pag ito sa isa kabalay na, so hindi lang isa na damage, nagdamo na nga nagdamo. So ara na nagtabok na siya. Go! Wow! Woo! Wow! Mapalayo na sa kadaw na nagkakaroon na kasi malungkot ka lahat. Grabe dati. Wow! Isa na noon sa mga tonya ng mga fire kay balan mo madamo ang hangin kag mabaskog so amo na hindi mapunggan. Ay grabe oh, kita nyo man, kita nyo. Tingnan nyo. Super intense ang nakalatabo di subong. Kamo sir naga-rescue sir pila ka. Wala masana, muna tablet masana. Sige lang. Sorry. Oh. Marina sa
lagi, sir, subong? Okay, okay. Very good. Good job. Sir, matchak mo, kilala mo ang tag-iyas ang balay, sir? Hindi? Taga-diri ka? Okay, okay. Magpalapit kita to, pero doon ako ulbaan ako magpalapit kay base lumubog pala may mga gasol. So hindi kita magpalapit, guys, diri lang kita sa malayo. Basa na ako, kita nyo. Basa-basa na kita doon, kita lang nag-rescue di sa sunog. Walang kaulan, ang kaulan diyayang ang mga tubig sa aton ng fire truck. So pero daw kaulan na lang tulopon daw kaulan na lang kitya. Wala yung kauntat, no? Wala untat, no? Sige lang sa laton-laton, no? Mamuni ang mga audience di sa sunog, no? Wala mang kita sa may minimo because ka di may fire truck naman nga nagakuan, nga nag-control sa sunog, pero hindi mapunggan ang mga tao magtanaw. May syempre, wala kita kabalo base kay star sila na sa isa kabalay or isa sila na sa mga borders. Kay star ka diga sa diri lugar, ka-board ka di sa diri nga area. At mo malabot pa to inyo, malayo na inyo din. Malayo na na. Okay, pangamuyuan lang ka, hindi pumano. Tanto tema lang kay tita mo, harap sila next door. Okay. Kita nyo lang guys, oh, sa babaw ng mga nagkadapa-dapa ka, oh. Nanarap. Daw hindi naman kita kaginhawas ang aso. Because sa sobrang aso katama. Pero tanon mo na kay daw hindi man kita ka-stop na magtanaw diri, no? Kaya kung wala kita sang may mabulig, makahatag isa ta informasyon sa iban nga tao. Tapos, additional naman naka-back up. Sana. Dili ka kay Star? Ay, nag-ibig na si Matchago Borders na siya dito. Ah, isa ka di sa tagiyas ang balay? Sa likod pa inyo? Pero nadala na siya, ma'am, sa sunog. Oy. Relax lang, ma'am. Kay at least, ma'am, safe ikaw. Ari kamuti, huwag kamuto sa sulod. Magkano yung balko? Daw siguro, ma'am, no? Daw swerte, no? Huwag ka mo sa inyo balay. At least, huwag ka mo nadala. Sige lang, ma'am, okay lang. Naintindihan mo, gitna. Dua ka mo, sir, magkasawa ka mo. Ano na ninyo, sir, boarding house? No. Oy. Hindi, why ka mo to sang may nabilin nga bata? Why man? Wala. Ido, may ido ka mo to? Clear kami lang. Hindi nakuha ang ido kung wala? Ha? Nakuha nyo itong ido nyo, wala? Wala pa. Oo. Sige lang, sige lang. Wala ka tama ng gabi. Oo. Ang mga gagawin, pabayin na lang ang mga gamit, sir. Hindi na lang kamutuan ay magsulod, delikado. Buha mo na ang balko kaya, di ka na. Hindi kit pabayin, ma'am. Makita mo na mga gamit, mga ano. First time natin natabo, ma'am, sa dire. Grabe, no? Sige lang, ma'am. I-release lang ang imo tears kay syempre masakit. Di ba na sa imo ka matsyag? Amo na isa katag-iyas ang balay dira sa likod. So natalagin ang iya balay. Tungod niya syempre mahangin. Tagan ko guys ang inyo pwede mapulig, no? Kay si man isaman ka kaya napiktuhan sa sunog. So kung may mapulig ka mo, hindi niya sir kalagyawan na daw tuon man very ano ni, no? Kung may nakabatik kag nakakita, please guys, you may contact me or send directly sa lugar nga niya inyo bulig. Bisan ano lang ang paagi nga bulig. Sayang yan na. Kung gamit ka, mga gamit ba narong-narong na ito? Wala din sa ila. Katuig nyo guys, start dire. Anong gusto ko ba na? Hindi ko ba na mag-ilong? Ah, okay, Tagalog. Ilang year na kayong nakatira dito, sir? Matagal mo dito. Ah, matagal na? Oh, kaya ano si engineer na muna yung trabaho yan. Oy, okay. Ano yung kalbo? Wala, munang mura niya sa inyo.
Bihol na. Oo. So paano nyo po na-discover na nasunog na itong lugar dito? Paano nyo nalaman na nasusunog na pala dito? Doon sa sa balitan, di ba? Ay, ito yung Oo. So ngayon, nung namalaman nyo nasunog, hindi nyo pa alam na dala yung bahay nyo. Hindi nyo pa alam. Hindi pa lang. Hindi pa. Kaya kami nakabot sa tulog. So nakarating dito, yun na lang nakita nyo na nadala na siya. Nakarating namin. Sige sir, ang advice ko na lang, ma-relax lang kita. Buti ka nga at least, kayang-kaya mo. Ikaw na lang po ang bigay ng strong encouragement sa asawa mo kasi parang strong ka. Sa ibang alam mo, inimbestiga doon. Ibang alam. Oo. Siguro kung maimbestiga, malaman natin kung anong nangyari at anong dahilan. Sige po, sige po. Guys, ari na, nagpakadto pa ka rin na ang mga tao. Ang iban diri residente, mansang taga diri. Ang iban hindi, pero willing to help sa area. So, that's why medyo crowded. Hindi so crowded. Crowded, hindi ka tama. So, as you can see, may inigit dyan ang nagabulig diri. Damo-damo, medyo actual footage, hindi niya recorded. This is actual footage ang nagkalatabo diri sa may San Nicolas La Paz, sa may sunog subong nga nagkalatabo. May pulis na diri, may fireman, may Red Cross na ata ako nakita, may mga residents na taga diri lang at hindi taga diri na nag-help sila sa nasunugan. I-view bala natin, kita closer doon. Parang may tiyanggi, galing si ma'am ko, nasunog ang iya balay, may tiyanggi. So, dire kita. Pero, at least nahagan-hagan, nagawa ang sunog. Kaso lang, ang aso, terrible. So, hindi na ko galing kampal, bukod sa sobra kadamo sa aso. Sa imo pagtulog, sir, daw nahagan-hagan naman, sir? Oo, no, kayo na makita man sa aso, no? Okay, okay, sir. Thank you, thank you. So, diri ni sa likod sa San Nicolas La Paz, sa likod sa WIT nga eskwelahan. Para na lang ang pinabatuhan sa aton mga fireman ang ining area nga nga nasunog pa. Pero ang ilan ko sinukulas. Abi ko na narapot. Amo pa na pa malay ko, ma'am. Ito, So ikaw yung ma'am may balay ka man dire? wala nga ako ng mga media. Okay. So nagpamasyal ka lang di para magtanaw. Taga din ka gidya, ma'am. Wala ko sa tiyak. Okay. Sige, ma'am. Inlagi na nagakadto diri fireman, mga media, mga reporter, vlogger, whatsoever. So isa na po din sa nagasuroy man para mahatag karon sa inyo ang latest nga update sa sunog sa diri sa may San Nicolas La Paz. Ilang na lang daw, ilang na lang. So at least nahupa na ang sunog, nahupa na. Sir, daw nahupa na gidman ang ano, sir? Daw nag-untat na gidman? Oo. Pero ang sa likod-likod, si sir daw may ara pa? Wala mo naman lang. Okay, good job today, sir. Sa likod to, no, according sa ato nga bombero na nahupa na gidman ang sunog. Sa likod sinaway na. Ang diri na lang sa tubang nato ang gina-stop na lang kid ang iya nga kalayo kag ang iya mga uling-uling daguro nga pwede pa makadugang sang sunog eh. So amo na ang balay nga sige pa nila bombahan sang tubig. Katuta di bala sa area man eh. Ibalaan mo diri na
gini sa Eskinita. Sa Eskinita, sir, sige pa da? Oo, sige pa kung igaway nila da. Ay, okay, sa likod. Dili, sa likod. May ara naman na naglaton. Piyak na daw, piyak Sa pihak na gid. Hindi, paano makapenetrate? Sir, paano ka mo makapenetrate? Ito na muna, no? Okay naman, ang gaso ni mama mo na namin. Why na sa likod to? Ay, okay. Ate Mayo, Mayo. Sir ni Sergio, nga under control na. Oo. Pero makita ni Sir Plamula, nagid man matamos ang aso. Sige, sir. Sige, salamat. Nakita nyo ni Gary Eskinita, sige patungkong bahanay sa mga sa aton mga kuhan, sa aton mga bumbero. Ara. Kita nyo nga ato pa to sa Eskinita. Medyo lapit lang sa web. Pero dinindasabad po na. Sadya lang kami din nga mga media kay kanya-kanya kami nga report no pero kasadya man kay at least pala damo makabalo sa aton nga naghalatabo dire subong pagi sa media sa mga vlogger kag sa mga naga-video man. Sir, halong sir. Diyos ko ba si may anuda may kurinto. Halong. Uy, why ka pag labs ko? Diyos mio. Halong. Ara. Oo niya pong bakon sinaw. Sige. Manami kay bisan hindi na bombero no nagabulig na pati atong residente dire. Ayos? Thank you. Okay. Hindi ko na kanina tabok. Kita nyo, hindi nga mga bombero na nagabulig dire kung pati na ang mga residente kag ang mga sibilyan no. Ay, bot na lang. Amo gini ang hambal nga ano ng bayanihan portion sa mga tao sa Pilipinas. Kabayanihan na di ang mga tao para lang maunta kag di ang sunog. Taga diri ka? Hindi na damage Manila Balay? Hawaii man, mayo. Okay. Ako nagapa-apa. This is sir, sangsagi ka. Sangsagi ka. Kumpas ang tubig. So, grabe. Thank you. Pari si sir, isa man sa mga volunteer. Okay, thank you, Ged. Okay. Naging pagwa na ni ma'am to ang mga wala labot ko no. Di kami may labot kami kay nagamidya kami. So ara sige gijaya ang ano. Yung angin bataan, ang angin. Naginaso naman. Kilala ko gid nimo. Napektuhan man nimo balay de. Okay si sir ni. Ay sorry. Bata na ni mama no. Anong pagkipiking kita kasulod sa area kay sige mangod ang tugas ang kalayo. Nakita niyo. Dong halong sir, bata ka ni ma'am? Mga resident ka din para sa mga resident. Ay, daligang kita. Dugay, magbuhat na ta. At least natin kuhaan. Far under control na. Aliwat. Muna ganyan lang yan, ba't? Tapatay si PA, ba't? Si PA ako, ano? Ate, pinsa to. Si PA ako,
gid ni ang ginaaway ta subong para mauntat. May maya na pa. Okay, okay. Sige, halong ka gid halong. Okay, okay. Mamo ni aton mga volunteer fireman. Ang iban fireman gid ya, pero ang iban volunteer lang sila. Ako ba ito sa mabaw? Ano ba? Pare na nga aton mga ano man lang may piyesta pero hindi kita magkasadya kay nga na nasubuan ang mga pumuluyo nga naapektuhan sina diri subong. Kay syempre ano pala nga madulaan kasang balay, di ba? Madulaan kasang balay tapos wala lang ba hindi lang balay ang madulaan sa inyo kundi pati paggamit. So pinabilin pa ko sila ng mga membro sa pamilya or igop nila at tupak. So just nakalatapos. Yes. Kung napiktuhan man, iban orders kalabanan sa orders dili kailangan sila iban nga obra kamo na nga wala sila magulang na sila iban kao. Ma'am, good afternoon. Ikaw ang kapitan ni ma'am. Sige, sige ma'am. Bibili sa akin yun. Yo, kaluoy man sa ino. Kasi nasunugan nila. Swerte lang sa pinapalayaw. Kaya daw ay siya na nalaknan sa sunugan. Pero ang diriya pa ang kaluoy. Nagpulto naman ang aso. Del! Sige, putungay. Para naman pala ano naman ang aso. Nagbalik naman ang aso, nagdugang naman. So muna yung pabalik-balik na lang ang pagpaham na isang tubig. Kaya hindi siya nauntat-untat ang aso. Grabe gidya ang aso. Nasagi gid saya ka tudo-tudo naman ang aso. Diri ang portion wala na diri kuha na sa diri na lang yung sa eskinita pero untat na siya diri na lang gid sa balay yan sa itong mga sa duha ka tumukot pila ka balay na apektuhan na di mabalaan para gid karon. Hindi pa natin may interview kay na busy din si Kap. Hindi pa ko rin kakuha sa final nga counting sa balay kung pilang na damage sa ulat-ulat ng taga-mayanay ning. Kita mo ito nagbaha na di. Ito nagbaha na
di sa tubang kay tungod sa sobra nga basya sang tubig para lang mabuligan nga mauntat para lang nga mauntat gid ang sunog pero wala sila sa pinahimo na sunog gid pero at least no napungkan gid ang pagkasunog kay area ng atong mga farm. Ay, Pedro! Pedro! Ay, Pedro! Aw na sila katama. Sorry. Nag-blur din ba? Wala pa na finalize. Wala. May kilala ka man de? Sunog man mo awaw. Ate, at least layuin mo. Ate, oh, praise God. Sige. Oh. Wala pa rap na Sige lang, mamangkot lang ta sa iban. Kung magtulog ka, in my own opinion, totally damaged si Ting Balay ang pinapokos ko. Totally damaged na kay ang mga semento niya na lang ang mga wall ang nagkalabilin. Ang iya mga gamit sigurado, puskid na. As of this moment, no, sige, pag ang away sang mga bumbero, ta sa sunog. Pero nakita ko nga nagaganhaga, nagidman. Kag madamo ng mga footages yan napakita ko, siguro it's better na magwa na ko di sa area. Kaya daw, hindi na ko kaginhawa. Pare kita mo nga itong mga bombero, mga kapoy na ni sila sa pagbato sa sunog. Kapoy na sila ni sa pagbato sa sunog. Kaya siyempre ang ilaw obra, ginapusoy nila ang aso. So arak na kagina. Si sir may oxygen tank pa ni sa likod. Ano ni oxygen kung ano ni? Sunog. Di ninyo balay sir din eh? Tiway yan napigtuhan sir? Oo, kalungay sa Diyos. Sige boarding house man mo balay. Sige sir Nabasa ako na isa. Oo. Oo. Ay, tuod. Hindi man guro hungod. Ato-aton ng mga rescuer nga kung may nalipong sila tong naga-first aid. Kilala ko tuning. Itong daway na naka-uniform. Bata to ka maestra. Dari ang iskinita. Sa aso pa lang daw, hindi nakaginhawa to. Oh, sige pa di ang bomba sang tubig sa aton mga fire truck sa sagwa. Uy, kita tatlo nga fire truck. May ito. Then, isa tatlo. 4. 5. Anong. Pito. 8. So, may 8 kita nga fire truck na nagrespondi din sa sunog. So, hamak mo kung ano kadamo ang nagrespondi? Siyam. So, siyam sila tanan.
Afternoon everyone, ang muli subong ang latest news. Kang nagtatabo din na sulong sa may San Nicolas na Paz. Kagdali na ako subong sa Sagwa, no, sa highway area. Kag-iisip ko itong pila, tanan ang fire truck na nag-respondit. So, kang hasta sa pulo sila nag-truck. So, kita nyo kung ano ka-alert sa aton ng mga fireman. Saka ano, pag-ida ka mga volunteer ng mga fire station. So, pinapasalamatan, tagin sila, no, kay grabe ka na nila effort para lang mag-stop ng sunog dili sa may sunod sa San Nicolas na Paz. So, later guys, you have to see my vlog. Kan yung halin sa sunog kung nga sapatos, perte, oh. Viewers, if you want to donate the people here in San Nicolas La Paz who is experiencing the bad situation due to the fire, kindly contact directly to their barangay or to any donation charitable group, or you can contact me. You can message me on my Facebook.